katapos ang adlaw sa Misa de Gallo, gipangandaman na sa dakbayan sa Sugbo. Samtang gihulagway sa EOC nga ang kadisiplinado sa mga tao ang nihimong yawi sa malampusong pagpatuman sa mga health protocols atol sa Misa de Gallo. Aniya ang report. Sukwahay sa unang mga adlaw nga nagpunsisok ang mga manimbahay sa gawa sa madagkong simbahan sa siyudad sa Sugbo. Nahimo na kining hapsay karon sa mahulagway nga kuha ni Konsehal Joel Garganera, ang Pangulo sa EOC, makita ang arrangement sa mga tao. Gani sa top shot, tataw kayo ang linya sa mga manimbahay nga adunay distancing. Gawas pa ang tanan nagasulob og face mask ug face shield. Nahimo kining posible tungod sa pagpakabana sa mga tao. At the end of the day, baliko na ko, we in the government, kami mga front lines, we can only do so much. No? But what is very important is the cooperation sa mga tao. Apan dili gyapon mo kumpiyansa ang dakbayan sa Sugbo, busa gikinahanglan magtigom ang EOC sa mga lagda nga ipatuman, ilabi na sa katapusang adlaw sa Misa de Gallo nga gipanglantawan nga dagsaan usab sa mga tao. Giandaw na usab nila ang mga kausyong bus nga sakyan sa mga nagpanginaron og ubos sa 15 anyos ug sa mga gihulagway nga super senior citizen. Dili na nila pasudlon sa church vicinity kung dili diretso na og hatod papauli kay dili man yun sila tugutan. Ihatod yun na sila, sir. Ipahatod yun na sila. I-drop off na sila somewhere. Unya, kada sa mga buses, mga sana siya gamiton po sa katong mga violators, mo na siya temporary holding nga kaning wala mag-wear og mask, wala magkuhan. So, diya sad. Sa Pigasbahin, gipadayag ni Garganera nga fake news ang migawas nga taho nga adunay mahitabong lockdown sa dakbayan. Then the EOC and the Cebu City government were ready of any eventualities. But as to the rumor that is unfounded, that's fake news. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.